Ay ma'am, nagapalibre sa kay ko, nagablog lang ko. Asa man kay hatod di ka? Tara. Oh, sali ka sa kuha. Naa ko sticker, pero kuan lang, nahurot na mo gud akong kuan, picture lang. Pati complete number. Ang imuhang kuan kanina di ara sa sentro dili na mo. Sa may pausta. Ah sige. Sali ka sa kuha. Ha, hatod di ka? Lagi, ika 35 ka na ako nga pasahero. Ah, kaya para di ka magpaabot dira og tagbo. Sulod sana. Ay, daghan ro ba kayo nagagamit aning helmet? Ay, kadol gamay. Okay lang, i-post ako na eh. Tara. Oh, pinailang ka. Okay na ka. Let's go. Aurot na mo gud akong sticker ba niya. Pagpabuhat ko, wala pa na nahuman. Busy ang pintahanan. At so yung lasaw na pasahero kay taga dito po. Pausta. Sa pausta ni Unong. Muna ba ni sentro Kakalinan? Ah, makadari lang ka? Ay, lugar na to ha. Dali ka. Kamang kat asa day ka kay hatod ti ka. Diri ra jud ka ahon yung balay. Sa tanong po. Layo ka to? Dali ta try hatod ti ka. Dali, asa man dapit ka eh. Dili man bukid ka ha. Bukid na kay to? Ah, sige. Hatod ti ka. Door to door man eh. Dili pa masahe, magsakay pa ta kag motor. Ah, dali kong kuan, pili pa masahe dia di ka pa doon dito sa inyo ha. Ano naman, layo di kayo? Anay, rough road. Left side ta. Correct. Asa po na ba agi? Di man ni araw pagawas kay wala ko matuod. Ayo pa to. Di ka nagkiro ni. Di man bukod ni. Dogs, relax lang dogs ha. Pa, di mo kamsangko akong kuan sa ha? Ay ngani. Sayang ani basta dili kay dagko ang motor. Ay motor, di na dagko ang kuan. Ito. Saan ang tadres taas? So, hirap na itong dito yun. Ano yung ginatang motor kay shop na ganyan. Saan na yung nga lugar niya? Talumo? Sasa, darita? Magunsa ka sa mental. Asa mo naligo? Asa na park? Nasa? Ah, nabilin sa? Abinog na abilin di sa mga kalikuan. Diretso na ta? Asa mo nilag? Ani? Dari? Diri ano lang. Ah, dari na lang ka. Dari ano nyo hadapit? Oh, kanang dako nga balay. Kani? Ano? Hindi ka nagpuyo? Ay dira kanang Dito sa ano? Ngit-ngit mo kayo doon. Hindi na kita sa video. sayang. Ayan. Kailangan na diri ako. Ito ano? Alciano. Ilang pa yun na nung kapalihog, anak? Ako siya naman. Vlog. Kasi pangalan ni mo? Laika po. Laika. Thank you. Ingat, ingat, ingat. Nakalaag yung kayo asin na wala. Alcian. Okay. Salamat sa pagsalig ha. First time. Okay. Nagunahon ako galina kung saan ako Face reveal daw eh. Wala siya. Thank you. Ah, sige, sige. Ingat.